mayong buntag sa inyong tanan. Maayong buntag usab dre. Unya, sa dili pa ko mo padayon, palihog ko pakigreet sa atong mga katapad og happy anniversary, no? Happy anniversary, no? Karon nagkahiusa ta sa pagsaulog nato sa anibersaryo sa ato ang diocese, no? And ang gamay nga background nga nung by parish ang ato ang gihimo karon tungod kay aduna lagi tay hulga, ana pagyapon ang hulga sa pandemic nga gitawag nato COVID-19. So tanan karon parokya sa tibok diocese sa Mati nagsaulog, no? Nagsaulog niining anibersaryo sa ato ang diocese sa Mati. Unya, tungod kay anniversary man sa atong diocese, basin aduna pay wala masayod, the simple history but nako nga ipadayag kaninyo sa ato ang lokal nga simbahan sa diocese sa Mati. Ang diocese sa Mati natukod niadtong February 16, 1984. No, kung atong kwintahon hangtod karon pila na katuig, 37 na katuig na ugmad ang atong simbahang lokal dinhi sa diocese sa Mati. Unya sa sinugdanan aduna lay napulo ka parokya kaniadto ang diocese sa Mati. Una ang El Salvador del Mundo sa Caraga nga natukod niadtong 1884. Unya sunod ang atong parokya ang Immaculada Conception Parish dinhi sa Baganga nga natukod pod niadtong 1885. Unya ning sunod ang St. James the Apostle Parish sa Katiil nga natukod niadtong 1894. Unya ang San Francisco Javier Parish sa Manay nga natukod usab niadtong 1897. Nya San Nicolas de Tolentino Parish Mati ang atong katedral natukod pod niadtong 1937. Unya ang San Vicente Ferrer Parish sa Lupon niadtong 1955. Nya San Francisco Javier Parish sa Sigaboy 1963. Unya ang San Isidro Labrador Parish San Isidro Batu-Batu natukod niadtong 1965. ug ang San Isidro Labrador Parish sa Banay-Banay niadtong 1982 ug ang San Pedro Claver Parish Tarragona niadtong 1982. So napulo lang ka parokya sa pagsugod. Niadtong 1986 human sa pipila ka tuig gikan sa iyang pagkatukod adunay nadugang, no, nga siyam ka parokya busa nahimo siya nga 19 ka parokya ug usa ka Kuasay Parish ang naglangkob karon sa kasamtangang panahon nga naglangkob sa atong diocese sa Mati. Ang nadugang sa Nicolas de Tolentino Parish sa Boston nga kaniadto sakop sa Katiil. Unya ang Santo Rosario Parish sa Kalapagan sakop sa munisipyo sa Lupon. Unya 1992 siya natukod. Unya ang Nuestra Virgen de la Guia sa Dawan nasakop sa Mati kaniadto natong 1994. Unya San Ignacio de Loyola Parish sa Luzon ang akong parokya kaniadto natukod usab 1994 sakop na siya sa Sigaboy. Unya Sacred Heart of Jesus Parish sa Mati na natukod pod niadtong 1997. Unya San Ignacio de Loyola Parish sa Manay kang Father Nonoy nga parokya natukod pod niadtong 2000. Unya Divine Mercy Shrine sa Mati natong 2006. Unya Santo Rosario Parish Kinablangan 2007 kung nakahinumdum mo sa Kinablangan. Unya Sacred Heart of Jesus Parish Lambahon niadtong 2010. Unya ang bag-o last year gitukod nga Kuasay Parish mao ang San Antonio Kuasay Parish sa Baugo, Caraga. Mao na ang bag-o karon kanang Baugo. Pero wala pa siya madeklara isip parokya kundi Kuasay Parish pa lang. Ang mga parokya sa East Coast, kita diring mga taga East Coast ang mao'y unang nakadawat sa misionaryong buhat sa mga pagsangyaw sa unang mga misyonaryo
kay numdum mo kaniadtong nga mga Amerikano, mga foreigner ang inyong mga kaparian dinhiya. Kamo ang una nga nakadawat sa misyonaryong buhat sa pagsangyaw sa mga misyonaryo. Kay hinumdum mo na iniabot dinhi mga Jesuits, mga Dominicans, Foreign Mission of Quebec, o ang Merinol Missionaries. Mamotong ang inyong mga pari kaniadto, mga tag-as, mga imported, karon mga mugbo na, kay lokal naman ta karon, no? Mga igsuon, o karon mga mao ni karon ang mga centenary nga mga simbahan, no? Dinhi sa ato ang diocese sa Mati. Ang una gyud kanang Caraga, no? Caraga mao na ang El Salvador del Mundo nga nagsaulog na siya sa 136 years. Ang misunod kining atong parokya, kining Immaculada Concepcion Baganga nga nagsaulog na puta og 135 years isip parokya. Unya ang ikatulo kanang Katiil nga nagsaulog na pud siya og 126 years, no? Then ang San Francisco Javier Parish sa Manay nga nagsaulog siya og 123 years. So upat lang kasimbahan sa atong diocese sa Mati ang nagsaulog og more than 100 years or gitawag natong mga centenary church. Ang El Salvador del Mundo kanang Caraga ang pinakakaraang simbahan sa Mindanao, no? Dili lang sa Mati kundi sa tibuok Mindanao. Siya ang pinakakaraan nga simbahan nga anaa nahimutang sa munisipyo sa Caraga, no? Nya gideklara siya pod sa pagkakaron, gideklara siya isip historical heritage church ni adtong 2012. Gideclare siya nga historical church ni adtong 2012 sa National Historical Commission o gisugdan siya gi-restore siya ni adtong 2018. Pero gi-open siya sa public last year lang 2020. Dili lamang ang pagtukod sa mga parokya ang gitagaan sa pagtagad sa buhat pastoral sa diocese. Apan gihatagan usab og gibug-aton ang Catholic education pinaagi sa pag-atiman sa mga Katolikong tulunghaan. Aduna pud tay lima ka Katolikong tulunghaan nga gipanag-iya gayud sa diocese sa Mati. Apan sa Diocese of Mati apan gidumala usab sa mga religious congregations. Una, ang kining Merinol School of Lupon, naay Merinol sa Lupon nga natukod niya atong 1960. Unya gidumala ni siya sa mga Dominican Sisters of Molo. Ikaduha kanang Merinol School of Sigaboy, natukod niya atong 1963 nga gidumala sa diocesan clergy. Ang kasamtangang principal sa Merinol of Sigaboy karon si Father Ronnie Aurelianida. Unya ang ikatulo ang Merinol School of Manay, kanang sa Manay na ay Merinol diha nga natukod natong 1960 nga gidumala usab sa Teresian Daughters of Mary. Unya Merinol School of Lambahon diri sakop sa Baganga. Nadtong 1969 natukod ang Merinol School of Lambahon nga gidumala pod sa diocesan clergy. Si Father Ray Armasa ang ato ang principal diha karon. Unya ang Merinol School of Katiil natukod siya 1962. Unya gidumala siya sa diocesan clergy. Ang kasamtangan karon nga principal si Father J. Ramos, ang anak sa usa sa mga anak nga pari sa Baganga. Nya aduna po tay unom ka congregational schools nga gipanag-iya sa o gidumala sa mga religious congregations. Ang Immaculate Heart of Mary Academy kanang IMA sa Mati nga natukod niadtong 1947. Unya ang gidumala siya sa mga MIC Sisters. Unya ang St. Mary's Academy of Caraga niadtong 1909 ug ang St. Mary's Academy Baganga kining atua dinhiya nga natukod pod niadtong 1907. Nya gidumala ni siya sa mga RVM Sisters. Unya naputay Don Bosco Training Center sa Mati
nga natukod pod niadtong 1992 unya ang nagdumala nini ang Society of Don Bosco. Nya natay bag-o, adili kayo bag-o, kay natukod siya niadtong 2013 ang Colegio de San Agustin nga gidumala sa Order of Saint Agustin o OSA kanang nagdumala sa Cebu nga kanang mga Agustinian sa Cebu sa Santo Niño mo na ang ilahang Colegio de San Agustin sa Mati. Unya kung nakahinumdum mo, si Bishop Patricio H. Alo ang unang natudlo nga obispo way back November 9, 1984. Mingabot si Bishop Dre November 9, 1984, unya misugod siya pag-alagad sa Diocese sa Mati niadtong December 14, 1984. Nakahinumdum mo kaniadto nga gi-celebrate nato ang December 14 nga anniversary sa diocese. Pero dili di ito siya gid ang pagtukod sa diocese kung dili mao toy pag-abot a pagsugod ni Bishop sa iyahang pagkaobispo sa atong diocese sa Mati. Unya nagretiro si Bishop Alo, if you remember, nagretire si Bishop Alo ni adtong October 19, 2014. So after that, gideklara ang Diocese of Mati nga CD bakante. Wala tay obispo. Unya, mi-assume si Monsignor Edito Banyo nga gitudlo sa Vatican sa atong Santo Papa isip Apostolic Administrator ni adtong October 19. Pag-retire ni Bishop Alo, the same date, puli po dayon, gitagkadawat po dayon appointment si Monsignor Banyo nga mahimo nga Apostolic Administrator. Unya nag-alagad si Monsignor Banyo sa diocese hangtod nga adunay bag-ong obispo nga atong nainstulahan ni atong Abril 25, 2018. Ug mao kini ang sabtangan nato nga obispo karon si Bishop Abel C. Apigo, ang ikaduhang gitudlo nga obispo sa Diocese sa Mati sa halangdong Santo Papa Francisco ni adtong February 10, 2018. Unya siya na ordinahan si Bishop Abel na ordinahan siya nga obispo ni adtong Abril 14, 2018 o giinstulahan nga obispo dinhi sa atong diocese sa Mati ni adtong Abril 25, 2018. Unya ang atong diocese aduna siya 44 kabuok nga diocesan clergy nga mga pari, no? 44 mi kabuok. Unya aduna may tulo nga naa sa gawas, no? Naatay tulo ka pari nga nasa wala mo gawas kung lili tuwa sa gawas alagad nga sakop sa atong diocese sa Mati. So adunay 41 lang ka mga pari ang na-assign sa mga parokya. Isip mga officers sa mga tulunghaan, mga office sa mga offices o sa mga tulunghaan nya sa mga parokya. 41 lang kapari ang nabilin dinhiya. Nya aduna po tay supposed to be sa pagkakaron, aduna tay upat kadikon. Pero kung inyong nadungog sa atong mga misa sa pahibalo, tulo lang kadikon ang ordinahanan. Karong March 1, March 3 o karong March 8. So tulo lang ka ordinahan. Ang usa mo undergo pa to siya siguro og assessment program dito siguro sa Manila, no? Napay usa. Unya aduna po tay 12 kabuok, no, nga congregations of religious sisters nga nag-alagad sa atong diocese. Aduna tay Missionaries of Immaculate Conception, kanang Living Gospel Community o LGC, napotay Teresian Daughters of Mary, napoy Catechist of St. Joseph, kanang atong lokal nga mga madre nga gitukod ni Bishop Alo. Unya Carmelite Missionaries, Order of the Most Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. Unya napotay Religious of the Virgin Mary, Sister Ministers of the Sick of St. Camillus, kanang nagdumala sa St. Camillus nga simbahan aw nga sa hospital.
nya Dominican Sisters of the Most Holy Rosary, nya Missionary Benedictine Sisters of Tutsing, then Order of Ursula, nya Congregation of the Passionist Sisters of Saint Paul of the Cross. So upat pod ka congregations of religious priest ang nag-alagad sa diocese. Kung nakabantay mo kanang Don Bosco, kanang Society of Divine Vocation, SDV, kanang kaniadto nagdumala sa seminaryo sa diocese sa Mati. Unya aduna pod day Order of Saint Augustine, unya Order of Ministries of the Infirm. So kung atong tan-awon karon, ang simbahan gitukod, nasayod ta nga kining simbahan nato gitukod ni aron sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Karon pong adlaw, ato pong gi-launch, no, gidungan nato 2-in-1 ni nga celebration. Karon anniversary, at the same time atong gi-launch ang Year of Mission. Kabantay mo ni sa akong tuo nga tarpaulin, Year of Missio ad Gentes, Mission to the Nation. So ato nang gi-launch karon, mao na ato ang after nini kanang atong ginaampo kanang misa, dili na COVID-19 nga oratio imperata, kundili mo na tong Year of Missio ad Gentes. So in relation ni ini, kitang tanan karon mao ni ang hagihagit sa tuwa sa simbahan, especially sa atong diocese sa Mati, as we celebrate the 37th year anniversary, no, sa atong diocese. Mao ni ang una nato nga hagit, ang pagpakusog sa duso sa Missio ad Gentes. Mao na gi-challenge ni Bishop kanato karon, or konmisyon alang sa kalibutan. Kini nauhag sa tanang binunyagan nga muambit sa misyon sa pagsangyaw tungod kay buot sa Dios nga ang tanang tao maluwas og makakaplag sa kamatuoran. Busa iyang gipadala ang iyang mga tinun-an o gimanduan panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Mao na ang Missio ad Gentes. Mga igsoon ng simbahan sa Pilipinas adunay klaro nga misyonaryong tawag tungod kay kita sa Pilipinas, majority niini mga lumulupyo niini mga Kristiyanos. No, kita din ni sa Pilipinas dako ang percentage sa mga Kristiyanos. Sumala sa census niadtong 2017 mikabat og 90 million, no, 90 million ang mga Kristiyanong Katoliko sa Pilipinas. Kini ang 86% sa total population sa tuang tibuok nasod. Busa, niining atong pagsaulog karon, adunay hagit ang simbahan nato. Dili lang ang tibuok simbahan, labi na sa atong diocese sa Mati karon nga we have duson gyud nato ang paghimo sa atong misyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Then in relation sa atong gospel karon, kung tinuod ka nga magsasangyaw sa maayong balita, dili ka gayud magpatintal sa dagan sa atong kalibutan karon. Kung nakahinumdum mo sa gibasa ni Father Pipoy, ang ebanghelyo nag-ingon, giingnan ang mga tinun-an ni Jesus nga bantay kamo sa ipatubo apan sa mga Pariseo og ni Herodes. Kung inyong nabantayan kanang patubo sa pan, dako kayo nag-impluwensya sa usa ka gamay nga pan nga mahimo siyang dako. Tistingin ninyo ng pan nga di ninyo butangan og yeast, dili gyud na siya mutubo. So dako kayo siya influence. So pasabot na Jesus, pagbantay kamo sa impluwensya sa mga Pariseo og ni Herodes. Why? Unsay tawag ni Jesus sa mga Pariseo? Mangatig pakaron ingnon. Unsa man si Herodes kaniadto, hakog og gahom. Unya siluso kaayo. Sa dihang nahibalo siya nga ang batang Jesus na tao nga mahimong hari, gusto niyang patyon kay dili siya gusto nga malabwan isip usa ka hari.
So mao na mingon si Jesus sa mga pagbantay mo niya ang mga tawhana nga ma-impluwensyahan mo sa ilahang kalibutanon nga mga tinguha. So isip magsasangyaw sa mayong balita, magbantay ta. Especially kamo mga apostolado. Kamo ang magsasangyaw sa mayong balita sa atong katawhan. Labi na dinhi sa atong parokya. Unya matintal mo sa makalibutanong mga butang, dili ta mahimong epektibo. Dili ta mahimo nga replika sa mga gihimo ni Jesus kaniadto. Dili ta mahimong angayan nga tawgon nga mga tinun-an ni Jesus. So magbantay ta sa mga kalibutanong butang nga posible makaguba sa atong misyon sa pagsangyaw sa mayong balita. And lastly, nakahinumdum mo niingon si Jesus, mga bulok na bagyod mo kayo nga dili mo makasabot sa akong gihimo. Di ba before niini nga senaryo sa ebanghelyo, nagmilagro si Jesus katong 5 kapan ug 2 ka isda nga gipakaon sa pila ka libo ka tao. Unya wa gyud sila makakuha niya na. Munang giingnan sila ni Jesus, bulok ba mo nga di mo makasabot sa akong gihimo? Basin pod mahimo tambulok nga dili ta kasabot sa presensya sa Dios, sa gihimo sa Dios kanato. Mo nang mahimo unta tang igmat sa pagbasa sa presensya sa Dios sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, sa matag usa kanato. Atong makita na sayod kita kang buko pa ng Ginoo, wa gay mahimo ng utaw. Busa sikiragaw sang kamayo pagsangyaw, sang kamayo mga paghalad ng kaugalingon mayo sang simbahan sang Baganga, inyong isipon nga kining tanan tungod kay nahigugma ta sa Dios, kay ang Dios maoy nag-atiman kanato without personal interest. Basin balaw lawong maglaong kamo, yusod lang ako ng pagkakaabag kay para musikatay ako, para iyan ako kanunay sang altar. Tapos kung kadamnan dadayon ng pari, muundang dadayon. That is personal interest. Kung tinuod ta nga magsasangyaw sa Dios, wala tay bahid nga personal interest. Ang tanan para sa Dios. Kamong karon nga nag-alagad sa simbahan dinhi sa inyong gagmayng katilingban, sayod ko nga aduna nay sense of commitment. Tungod kay bisan tuod wa mo'y sweldo sa parokya sa diocese o kambisan kinsa naghimo mo sa inyong apostolado. Ngini lang doon na okasyon nato, adunay mga teachers dinhi nga duty unta pero naa dinhi. Wa sila kabaka daw didakan yang sweldo nila. Mga nagtrabaho sa gobyerno nga aniya karon dinhi. Wa kamo kabaka daw sweldohan kamo ng gobyerno daw di yang importante para kamayo na mo ambit kamo sa kalipay sa atong diocese nga nagsaulog karon sa ika-37 katuig sa anibersaryo. Unang salamat sa inyong tanan ug hinaot paunta sama sa akong giingon ang hagit sa simbahan sa Diocese sa Mati kanato ang pagduso sa Missio Agentes. Pasabot kita unta nga niya karon tanang dinhi nga mga sakop sa nakadaiyang apostolado puy-an nato ang tinuod nga magsasangyaw sa maayong balita. Hinaot paunta.